Sama na siya to ang transparent sa to ang mga sibuyas dahunan. Hi guys, so for today's video guys, ubani ko ninyo sa pagbalhin sa ako mga tanom no kay ngano naniwang jud siya guys, so wag guro siya niuyon sa yuta. So ato siyang ibalhin diri atubangan sa muang balay. So mo ni siya akong small garden diri sa tubangan sa balay. Plus naay gamay nga mais. So let's go. So mo ni siya guys ang mga tanom nako sa tubangan sa mong balay na ay talong, na ay mulberry, unja na ay mga talong. So mo ni siyang okra diri. So pilar po ni kabuk okra din na ako'y kapayas. So diri na to ilatag ang ato ang sibuyas dahonan no. Kay wa jud siya ni dako. Nya diri mo ni siya nga ako ang mais. So gamay rin nanubo kay kuan man murag wa guro siya ni tubo kay gikaon guro sa manok kay nam gi manok kani magsuri-suri guys. So nayuban dili pa kadyo dagko, nayuban nga dagko na kagisulpitan magpud ni pro wahi ang uban nanubo. So nako diri mulberry. So ganan ko ni nga mulberry guys kay na siya bunga sa punuan na mo na siya yung bunga. Tira mo na yahang bunga. So magbalhin ta sa kuang tanom. Diri dapita. Ato ni siyang ibalhin kay namaot ang ako ang tanom. So diri na ako'y tanom nga avocado sa kanang kuan sa ako siminto. Duha ba ni kabuok. So ang isa ani gitanom na nako sa tubangan sa muang balay. Hala ka cute. Tanawa guys. Kamatis siya nga nas punuan ba. Nanay buwak. Uy, naay ulod. Here it is. Come on. So naay ulod guys, kano ni siya sa kuan manok. Kruk kruk kruk. Hey. Nambusot. Libat-libat ning tulo ka manok ay. So mo ni siya ang manok ni Zaki, duha ka laki. Nya kani siya maoy bayi. Kruk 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 kruk. So kita na sa manok ko gikaon na niya. So man siya to ibalhin guys, sibuyas dahonan guys, uban pa nga tanom sa ato ang kamatis ni dugnas na ni siya padung no kay dugay na magani si Jawa na kuan. Dugay na ni siya nga wala pod na sulpitan na. So ito na siyang iyabo. So nga naman kinabuhi sa bukid guys. So mo ni siya mo ang kinabuhi. So daghan ko diri mga tanom sa likod no. Kani mo ni siya ang sikwa, so maapay pag katay niya oh. Naay buwak. So mo ni siya ko ang sili. Then mo ni siya ang tanom nako sa likod na ako ang palaya. So kani siya usubunon pod ni. Kay murag niniwang siya mayo ra sa pagsugod ni tambak. Diyan ako ang mga sili nga atsal. Nidagnas na unja na ako'y talong. Sa tuning siyang ibalhin. Let's go! Sama na siya to ang transparent sa to ang mga sibuyas dahunan kay para mutubo siya maayo kay ano man siya ganahin sa iyang area ay maot na. Dugay pud ni siya wala na hinluan og balik. Niwang kayo guys. So kinanglan siya og mabalhin para manambok.
So diri nindot yan siya mga yuta diri o kay humok. So diri ta magkuha og soil. So diri ta magkuha guys okay arang ituma kayo sa yuta. Ari na to siya ibalhin. So mani siya guys ang yuta nga akong kuhaan kay itom. Itom siya nga yuta. Arang muka. So guys, ito yung ang yata lang siya dito sa sako. Para mali sa mali. Hi boy. Hi sa boy. So may ako guys sa wala ko. Wala ko. Dapat ko sa okay. Kan. Asa bulas. Kita siya ko sa bulas. Ito lang sa kiri. Please, Mama. Magpabrika. So si Zaki gigotom gikan kalaag. Ay sa mga unta. Ang ako ang bata nga sipat. Ako siya gibalhin guys kay para na po siya bag-o nga puy-anan. So makatabang di ay pod ang wati no kay ang wati dako kayo siya og kuan chance nga ang yan lang mga tai mo soil pod. So ato ni siya gibalhin diri. Kaya para mosamot pa gini siya kadako. Kaya ang sibuyas man god at manunon siya ba. Tadaan! Kuan kay na pa may maayuhon day nga sako uban. Guys, nauman na taog hilo diri sa likod. So gikuha na nako diri ang mga sibuyas dahonan. So kinanglan siya og mahinlo guys kay basin og sudlan tag dili maayo. Tanawa, hang bata. Nisulod sa bahay niya wala na narado. So kinanglan gud siya og kuan mahinluan. Di pa dyan po kudugay. Thank you, Lord. Ngani na mong sulod sa balay, guys. So, kung saan ang paningkamot o hinlo, buling dyan gihapon kay na may bata. Pero bahala na. Nganam dyan na yung lingaw, guys, kay siya ramang good isa. So, grabe na akong singot, ah. That's all for today's video, and keep on subscribe sa ako ang mga videos, guys. Like, share, and subscribe. That's all for today's video. Bye-bye.
Hi guys, so karon kapalit ko og isda. So fresh pa kayo siya nga isda no kay kuan kayo siya mata puti. Very puti. So ato ni siyang sabawon. Then kinanglan po ni siya og masabaw jud karong udto kay si Papa gilantan anja mo lagi nga Loy pud kayo dili pud sila matagaan og sudan. So nga naman kinabuhi diri guys, maginataga ra mig sudan diri nila mama ug papa. Kapag sa ilang nang sudan mapay ihatag po nila nga sudan sa mua niya. Kung napod may extra na sudan, ihatag po mi sa ilaha. So yung ara. So nindot na siya nga klase sa isda guys, mangsini siya nga klase sa isda. Lami ni siya og kilawon. So lami kayo siya kilawon guys. Munggay guys, dagko kadyo nga kuas ka munggay oh. Lugas. Dagko kadyo. Diyan na ako diri sibuyas dahunan. Diyan na ako yung mga lamas diri. So magkilaw ta. Nya dapoy diri sibuyas. Bombay. Diyan ato ni siyang kuan. So wala koy hinog nga kamatis o kaya man po ni siya kay tamis man ni kay kuan bago ni siyang hinarvest. So kani siya guys nga kamatis dili ni siya ingon nga dagko na no kay ako na mag-iibot ang ako ang kamatis good. So ato ni siyang kilawon og sabawon ang uban. Kaya nag-trending man nga video guys nga hanging alugbati ato ni siyang sundugon. So nakoy diri ka tulo ka buok nga bakante nga sudlanan nga wala nagamita. So ang buhaton na to ay sikat na to na ang ibabaw para masudlan natin. 3, 2, 1. So na siya guys, gikat na nato ang duha ka mga 1.5 nga coke. So ang atong buhaton is ato na siyang buhuan no. Kay mo na siya sudlan sa lugbati nga ato ang itusok. So no man naman siya. So man na siya nga ato ang sugdan og butangan sa mga yuta. So dapat nato buhaan po diri sa kilid kay para sudlan na nato sa mga bangan para mahanging nato no nga to ang tanom. So diri mo na siya ang suwil guys nga akong kuhaan diri kay nindot na siya diri dapita kay tambok kayo ang yuta. So kung makita ninyo nga medyo green na siya color di siya ingon itom kay naintan man gud na siya mo na siya nga nihapaw ang iyang color pero nindot na siya dira dapita man gud nga suwil kay mo na siya ang area na diri sa una nga hinalinganan ba. So nakaplano ko nga usbo na po na kong tanong mga kung alugbati tungod kay natiguwang na bitaw siya niya pa doon na siya madugnas. So ug diri paspason na tong bangon 3, 2, 1 bang. So humana siya og bangan. So diri ta magkuha og alugbati para itanom nato diri sa atong bakante nga hanging bitaw. So diri ta manguha paspasan nato ni siya kuha diri kay aron matuslok na nato diri sa sudlanan no. So kinahanglan na jud na nako siya nga mabalhin ng mga tanom no, magbalhin na pug ko or magbag-o na pug ko og tanom sa lugbati kay ako ni siyang pangkuhaon diri kay tamnan na sa nanako ni siya og mga batong. So kinahanglan naman jud po ni siya og matransplant og maayo kay para di na pud siya sa moabot nga panahon ba kay nindot man jud ni bato diri dapita gud kay nindot ni siya pang sabaw or panglawoy. So nakaidiya ko nga ako na lang na siyang ibalhin. So mo na siyang gigamit no gunting kay para mas madali ang ato ang pagkuha sa lugbati. So gitusog-tusog rin ako na siya dira guys kay para dili pud siya ingon nga lisod no. Kay di man jud siya lisod. So mo na siya ang pamagi na to guys nga para makatanom tag daghan. So itusok ra nato na siya. So don't worry sa mga dahon kay mga latar jud na siya giyaha. So mobalik na po na siya tubo ang mga dahon. So mo na tong ideya guys nga para makatanom ta no. Kay og napay siya sudad nga na sa syudad jud mo dyan ang idea para tanong ka o galugbati. So manaman siya og nato og tusok sa kita so ako na siyang ihangin diri sa gawas. So thank you for watching guys. Hope you like my videos and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel NJ Bulana Vlog. Thank you for watching and God bless natin tanan.